Ligaya sa gadlangit, itodo mo. Hardbull! Ang Hardbull ay gawa sa mga sangkap na herbal at natural. Mabibili sa mga butika nationwide. Produkto ng Brigada. Alas 10 na. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masubok man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya kag kabuhi pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Kana. Unsa man na? Okay. Sige. Hoy, balikan na to mga kabrigada ang mga episode sa ato ang live drama sa YouTube. Boy Nonoy Papa J. I-check lang ninyo na mga kabrigada na tanan ng inyong mga masinalipat mga friends nga pwede din yung tanawon sa YouTube. Balikan ang mga episodes sa itong live drama. I-check sa YouTube. Boy Nonoy Papa J. Good morning Papa J, Boy Nonoy. Natistingan nyo na ba nga namilipit sa kasakit? Kay kamo naipit. Natistingan nyo na ba nga pagsarado nyo sa inyong pantalon? Naagian sa zipper? Ang panit? Di ba sakit? Ay sakit. Pertig sakita. Anda may katawanan. Ang tinuod Papa J, amo to nagapamangkot ko sa inyo ha. Kay kun para sa ko sakit na sa inyo ang maipit sa pultahan ug masirahan sa zipper sa pantalon. Masakit ding ako natabuan sa ako sumong Papa J Benonoy. Daw gipasaka ako sa kapayas Papa J Benonoy kag gitapas ang kapayas. Tapos lang ang kapayas, why mo gid nakabot ang bunga nga maburubagnas? Sakit-sakit gid Papa J Benonoy. Itago na ako sa pangalan nga Andres. Andres, Uy, O, pangalan pa lang Papa G. Matapang na tao. Kumbaga, Bayani. bayani. 21 anyos. Nainggit ako Papa J Boy Nunoy nga makita ang mga magpalanggaanay, magnobyohanay. Nga sila sweet kay Papa J Boy Nunoy kaping pa palapit na ang Pasko. Ini manggod ni may crush ko na babae nga itago na lang nato sa pangalan nga Isabela. Ha? Pangalan pa lang Pangalan o pa lang. isa nakalugar ba? Nami, brad. Tama no, Isabela. Dua bela, Ah, tatlo bela, apat bela, walay bela. manobela. Si Isabela, Papa J. Boy Nunoy, dugay ko na ni siyang crush. Og nag-attempt na ko nagapanligaw sa iya, pero na may ganiyang sitwasyon, kinakatsansa ako, Papa J. Boy Nunoy, sa pagpanligaw. Pero ang pagpanligaw ko, Papa J. Boy Nunoy, nagabot sa punto nga mo pa ang rason nga ako magkabuliliyaso. Hindi ko na dugaan, Papa J. Boy Nunoy, ang pag-explain. Pamatiin na lang ninyo ang akong drama. Kag para ginin yung maintindihan, Papa J. Boy Nunoy. Amo ni, ang mga natabo. Like a boom, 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 boom,
Isabela! Isabela! Andres! Ay, Isabela! Ah! Salamat kinakita ta ka diri sa parking area. Ay, good morning sa imo, Andres. Kamusta? Kamusta na ka? Asa ang imong sundang? Gigibili na pa nako sa likod. Ay. Dun sa may baggage counter kay Oo. di mo dahil pwede diri magdala og sundang diri. Hindi pwede kaya ginabawalan diri ang pagdala sa illegal kwan. Basi makasuhan ikaw kag madakpan ikaw sa illegal possession of firearms kag deadly weapon. Gani pero Isabela, salamat kay nakita ta ka. Maayo man. Di kamusta na ka? Okay lang pero pwede ba ta ka invite nga? Pwede ta magsabayon niya og lunch? Paniod to? Hindi ako pwede sa paniod to unya, pero pwede ako sa kuan karon sa pangiod to. Anong kinalain sa paniod to o pangiod to? Ang paniod to sa udto kag ang pangiod to sa udto gihapon. Mauna siya. Pero anong himuon siya na? Siyempre, samtang nagkakaon ka, siyempre magkaon yun. Pero ang pangiyod to, lahi magud ang pangiyod to, kaya magkaon pud ka ana, pero ang imong sudan ana kilawin, more on kilaw. Ay, abi ko kung ang pangiod to, mukaon ka pero gakiyod ka. Hindi Ay, pero, sorry. Pero- Andres, kamusta naman ka? Okay lang. Arigi, nagahulat gihapon sa imuhang tamis kayo nga oo. Ay. Andres, kabalo ka nga daan nga mag-upod ta, di ba? Pero may man ko mamangkot ka sa akon kung nagkakaon ko. Di ba? Magsabat man ko pero may oo. Pero, I mean ba, nga kung pagpalangga sa imuha, grabe na gyud. Ay, Dalom na gid kayo nga kung Andres. pagpalangga sa imuha, Isabel. Andres, kabalo ka nga daan nga, di ba dugay na nga upod ta? Kag kabalo ka nga daan nga, lain ang akon mga standard about sa basta pag-abot sa gugma. Gusto na kon mga tag-as, mga hindi kayo puti, mga tall, dark, and handsome, di ba? Ano yung mga gusto ko? Ikaw, Dres, kay dili na magugkag tall. Tapos imong kulay, very dark, kag dili pud ka handsome, never mind. Basta, Dres, Paita. lahi, magudang ako mga Pero- gusto na mga lalaki ko. Pero- gusto na ako mga taas kay lagbago na sila. Pero, biskin, ano, kaya tamang kapalanggaon ba? Andres, pero wala gid ako sa may mahimo abi kay wala gid ako may mabatyagan sa imo bisan gamay lang, bisan kaangay sang pusporo. Wala ko gid nabatyagan nga palangga ko ikaw. Bisan sa damgo gani kong kaisa gusto tamang kapalanggaon pero hindi gid. O ba? Andres, meaning, wala gid ay ko'y wala gid pag-asa. pag-asa sa imo. Basta ha, hindi lang ko pagkalimting nga basi mauna kapag ganing pangasawa sa akon. Ngita-ngita lang gud anay sa iban. Pero ikaw magod akong palangga, gol. Andres, mo gani na nga daw ka-imposible man daw kung palanggaon mo ako daw kaangay ka lang nga ginlabo mo ang imo nga binakuko sa bato. Ti tanawan na bingaw, di ba? Wala gid sang pag-asa. Wala gid, Oo, wala gid sa bila. wala gid. At sige dirakan na. Sige, Isabela. Salamat sa panahon. Maupod ka karon? Diin. Mangiyod to. Maupod ka karon? Diin ka, Isabela. Mangiyod ta. Sa. Hello. Hello, Andres? Andres! Isabela? Ikaw ba lang? Talintan mo na ako? Isabela? Andres? Asa man ka karon? Nako diri sa balay. Matulog na. Asa inyong balay? Mao niya, mao balay. Kung ano ko madaan niya, bubog ako sa bomba. Ha? Mapasugatan niya ako.
Ano mo lang ako, Juan? Nagpapawagin. Dali lang. Nag-ano ka ba? Wala ni Juan, si Bobby. Dira sa may transmitter sa brigada? Oo, nag-chat-chat sabi kami. Kasi nga pa, wala ko sa mga napakiyan ba? Magatuga kami ako. Baka wala ni mo mga motor. Importante na, ni mo yung kabayo. Huwag ka ng imo. Nga mo nagkira sa kabayo. Pero sabihin mo matulog ako. Gabi na, Bi. Magot si nanay. Kaya matugot ka sila nga pasikon karoon ako diri sa balan. Kuragaan ako diri sa kilid ng talaan. Ikaw na lang nagbangga sa ako. Sugato mo ako hindi. Kaya hindi ka magsugat. Hatag ko rin sa kabayo. Sige lang. Ito ang talaga. O sige na, wala kang pangahas. Sige. Andres. Naguri ko sa imuha ba? Abi ko gani kundo. Kay ka pa diri kay diri na lang ako matulog sa kilid. Dili na pwede. Ay. Ubog ka? Ubog kayo ko ba? Gabalo ka nga. Problemado kayo ko sa balay. Sige, dalo na Si kasi. nanay, walay hugas. Si tatay, wala may bugas. Kagamong gripo, wala ba'y agas. Ay, Andres, ikaw lang Sige kitang na, sige. mapalapitan ko pa. Sige na. Damo na na Nagpabog-ubog ko sa bungupod kami ni Bobby o Junilo. Damo na inom mo. Ay, Grabe, gamay sila. duha ka cakes, ikaw lang isa. Ano ba lang problema mo? Problema ko gani nga. Problema sa pamilya gani. Andres, Dali na kay dalon ta ka sa balay ninyo. hindi ko pagdala sa balay. Ah, Dala ako sa lads. Isabela. Kung wala ikaw pambayad sa lads, pwede man dala ako sa kamaisan. Pwede man na. Dili na Pwede pwede. man na siguro. Dili na pwede. Madala lang taten kag muskit. Di na pwede. Aron di tala mo kon. Sige na good brace pa. Kinahanglan ako na karamay karong gabi. Bisag karon ra good. Dili ka hani? Dili ka hani? Kung dili ka ani, hatag ko ni unya kay Pipoy. Bitaw Dres, oy, bisag wala kay pambayad sa lads. Pwede man nadala ako mangitatapayag. Hindi. Nakoy kwarta dere. Nakoy kwarta. Hindi, Dres, hindi na napagastuha ang kwarta mo. Hindi. In kaso por kaso karon ibakalta na ice water kag max. Masiuahon ta to. Hindi, wala problema na. Sige na bala, Dres. Bagulang ko. Abi ko palangga mo ko ha. Lagi. Bagulang ko naka-loan, ako'y kwarta dere. Maayo. Nga, di ka gusto mapulis inyong balay. Hindi ko gusto magpuli kay masakit lang ako kung makita si nanay kag si tatay kay problemado ginabi sa balay. Kabalo ka nga na, Andres, nga ikaw lang ang palapitan ko. Kabalo kasi na, di ba? Pero Kung di- palangga mo ko, Dres, talaan ako mangitatapayag. Pero dili mo Dre. ko ni manubyo. Hindi tabala ka na, Pio? Bisan sa sabong lang gabi-abi ko naluyag ka sa akon. Dres,
Sa ginapakita mo kag pagsugat mo sa akon. Kag nakita ko man kung ano ang plastada nga daw iya kakabayo sa subong nga gabi, Andres. Nobyo ta na ka. Tuod ka. Tuod ka, Isabela. Nobyo ta na ka. At dali na ba na? Sige. Oo, mangita na tapayag kay uyugon ta. Sige, hindi na payag. Dito ta sa hotel. Hindi na Hindi, mag-hotel-hotel. ako na bahala sa mo. Dito ta sa hotel. Tara. Ate, sige. Sir, aran na inyong susi, sir. Dala Sabon. Ano na po ng inyong tuwalya, sir? Anong napamay sabon niya? Salamat, Brad. Sir, imo nang uyab, sir. Imong bit-bit, sir. Hindi ba halata mag-uyab me? Brad. Salamat. By the way, sir, dili pwede mainom ang tubig din na, sir, ha? Sir, bottled water, libre na lang, sir. Sige. Salamat, Brad. Salamat kayo. Andres, bakli ako sang sabon. Libre ng sabon, ma'am. Tod ka. Ma'am, Ano libre nang ng sabon nyo? Kanang kamang, Dr. Nawong soap. Andres, hindi ko sinakasaw. Gusto na akong Brad, alis na, Brad. Anong gusto niyo mo sabon? Gusto na akong katong kuha na tong perlo. Brad, amoy perlo diya nga sabon. Gusto na akong tong perlo kay banayad sa balat. Sir, wala mi perlo, sir, pero nami TD. Sige, talanda. Pwede na. Kini na lang TD, sir. Gulat ka, no? Ate, dali na. Kana na lang, Brad. Dali na, Salamat, Andres. sir. Salamat. Dali na, Andres. Dali lang. Andres, Isabela. dala mo ba lang imo nga sundang? Gibilin ko ako sumundang pero ako'y dari gamay nga kutsilyo. Ano nga gamay man imong gidala, gibili nimo katong laba. Sige lang, Andres, bala nabili nimo ang imong sundang o ang imong binakoko. Importante dala mo ang imong sadol. Wala problema na. Isabela, nag-uba ka. Ikaw man, Andres, alangan Isabela. mag-unsa ta dire. Isabela. Basiga, pag-uba na po diha. Gigawban ko na niya akong sapatos. Nganong sapatos ubahangin mong sanina. Kutob sa kanatan ginasuksok nimo ubahan na kay mag-ubapod ko. Iduhol sa ako ng sabon kay manglaba ko. Ay, manglaba day ka? Oo. Andres, sa akon nga pagpanglaba ako kuso basta ikaw magabumba. Sige. O sige na, Andres. Ano pang ginahulat mo sa duladon? Dali lang. Isabela. Sa duladon ang kamote nga lapukon. Dali lang, Isabela. Andres, hindi Dali na lang. pagpadugay kay basi dugay-dugay ang kamote nga lapukon mahimo nagbulantikon. Isabela. Dali lang. Andres. Klarohon ko lang. Um, Nubya na bigid ka? ano ba yan natin ka? Nga naman, duda ka? Basi kung dala lang ni sa kahubog ni mo. Hindi ako bog. Bisa nakainom ako, Andres, pero kabalo gihapon ako mag-shoot. Sige. Sige na. Ano pang dugayan na to? Ano pang ginahulat mo? Da- Tutoy mo la, i-shoot mo na. Hindi pala nakita ang kalawasan ko ba? Oh,
Sa din ako nga sining nga lugar. Ari ako sa kwarto, ha? Salamin sa babaw, pati sa kilid, puro salamin tanan. Hindi. Kasi sino ini nga balay? Uy, ala, may tupad ako. Wala. Wala, may tupad ako. Tanawon ko bini kung sino ini. Hindi. Wala. May tawo. Nagatubang sa ako, hindi ko makilala kung sino ini. Tanawon ko bi kung, buksan ko bi ang itsuran niya. Ano ini? Itsura ini o lubot? May padamay itsura dyan ay. Amin ako lubot. Ay, hindi. Si Andres. Sagpaon ko. Okay! Anong ginahimo mo dire? Sabila, Anong ginahimo mo dire? Kag nga upod kita. anong ginahin mo? Anong ginahimo mo? Kag upod kita dire. Buksan ko ang habol. Ay, wala ako sang bayo. Sabila, Ngaway ako sang bayo. Anong ginahimo mo sa ako, Andres? Abi, tanawon ko nga ako nagihis kung gangangapan niyo kipot. dali. O hindi. Ala. Andres, anong ginimo mo sa akin? Andres, anong ginimo mo sa akin? Hindi nakauyab nga. Dali Kita lang. na mo ako dire. Ma-explain ko. Ipabarangay ko Sabila, ikaw. dali lang. Ipabarangay ko ikaw. Ipabarangay ko ikaw. Dali lang. Andres, ano ginimo mo sa akon? Ang nabatyagan ko subong daw hindi ako makalakad. Di ba? Di ba gabi? Gisundo ta ka, di ba? Wala ako sang may nadumduman. Ano wala na dumduman? Gambalan mo kung Wala masundoon sang may ka, di ba? nadumduman tungod kay jubog ako. Bring that ass back like a boom. Andres, anong ginimo mo sa akon? Dali lang. Ano ginimo mo sa Di ba akon? gambalan mo ko, di ba? Gambalan mo ko nga sundoon ta ka, di ba? Tapos, gambalan ta ka na iulit ta ka sa inyong balay, pero ang hambal mo, dalon ta ka sa lodge. Wala ako sang may madumduman. Kang tingala na lang ako sa pagbugtang ko sa agang kasakit sa kalawasan ko. Andres, ano ginimo mo sa akon? Ginayag mo ako o kung ginbayo? Ang hambal mo pa ganin sa akin, di ba? Ang hambal mo sa akin, boyfriend mo na ko. Wala ako sang may nadumduman. Bisan pa gani mo nawong sa akon nga dam ko, wala ako sang may nadumduman. Unsa ko no? Pero, Andres, makaya mo pa bala balik ang tanan? pero ang hambal mo sa akin, nubya na ta ka. Andres! Ipamangkot na ka, di ba gabi? Pamangkot ko sa ima kung tinuod pa ang gambal mo nga nubyo mo na ko. Pero hambal mo, oo. Pero wala ako sa may nadumduman. Andres, ano ang ginimo mo sa akon? Bot po sing ganon, nubog ako kagabi. Sobra pa sa hubog. Kagbot sing ganon, nubog ako. Gintuyo mo gigali nga dalon ako diri sa lan. Wala ko gintuyo. Ikaw mismo nagambal sa kuha, di ba? Ikaw mismo. Andres! Sabila. Andres! Sabila. Tawagan. Di ng cellphone ko. Cellphone ko. Sabila. Anong Sino ginimo mo tawagan? sa... Anong Sino ginimo tawagan mo? mo? Anong ginimo mo sa akon? Kabudlay ako magtikangaw. Anong ginimo mo sa akon? Pagkat magdalagan at takbuan sa iyo, tawag ang pangalan mo pero hindi ko mahilo. Sabila. At Andres! tanan na tabo gabi. Andres! Kagustuhan na totong duwa. Andres, wala ako nakadumdum. Damgo lang ini. Tamo. Damgo lang ini.
Tawagan ko si Kap. Tawagan ko si Kap. Di na tong number. Sir. Di na tong number ni Kap. Nga, tawagan mo si Kap. Gusto ko nga. Gusto ko ikaw ipabarangay. Reklamo ko. Isabela, gusto na to tong duwa. Pero wala ako sang gusto sa imo. Sa una pa naging ambal mo sa akon sang nagapangaluyag kang wala. Wala ako sang gusto sa imo, hindi ba na? Gingrabo lang ang igayon, Andres, tungod kay hubog ako. Hubog ako. Gingrab mo ang akon kaluyahon, Andres. Para maangkon ang akon nga pagkababayi, bisan wala pa ako sang luyag sa imo. Andres, Ano himuon mo? sino Ano himuon mo? paparanggay ko ikaw. Isabela, hindi. Pili ka, pabarangay o pabarang? Pabarangay na lang, okay pa siguro. Hindi! Hindi! Kap! Kap! Ari ko sa Lance Kap! From 69. Tupad niya 68 Kap. Padala ko siyang tapos matanod Kap. May lalaki nga nagimulo sa akon diri Kap. Yes, ma'am! Yes, ma'am! Kap, mamunik siyang lalaki Kap. Diyan sila. Ano, Kap? Duhaman na sila. Isa lang na siya Kap. Kap! Kap! May explain ko, Kap. Dali lang, Kap. Dala niyo bala ang gintugon ko nga wheelchair, Kap? Nasa baba, madam. Palihog ka pa sa kaang wheelchair diri, Kap. Hindi ako kalakat. Anong natabaw ka na mo, madam? Ambot lang, Kap, kay... basta pagbugta ko sa aga, hindi na ako makalakat. Ay, asa pangalan na ng tao na? Si Andres Bonifacio Andres! ng Mercado yun. Payani pa naman ang imong pangalan. Andres! Andres! Anong kihimo mo sa kini nga babae? Andres, sugit na ka kay nanay. Sugit na ka kay nanay. Sir, sir, Ice cream ka ba? sa bukay. Kap, pusasin nyo na nasa Kap. Dali lang, kay pamangkotong ka na. Anong kihimo mo sa babae nga na? Sir, ang tinuod, sir, may natabo ka namon. Pagsak ko na! Kap, ginimo niya to Kap, kay tungudubog ako Kap. Wala gid ako makabatyag Kap Pero mo. Kap, Wala gid ako Kap kabatyag mo Kap nga wala gid ako bisan agay. akong mao ka na. Murararog dagom. Ambot Kap, natingala lang man ako Kap, nga hindi na ako kalak. Pero, Kap, Kap- nasiga Kap ang wheelchair. Ay, shh, ipasulong ng wheelchair kay di kalakat si madam. Karon, pagkatapos sa natabo, ano pang natabo? Siya lang interview Kap. Uy, Sir, naku sang may wa- madumduman. Paulo man itong natambo sa mo, sir. Ini mo gani, sir. Itawagan ko niya gabi. Giyambalan niya ko. Nasundoon ko siya kay hubog siya. Pero, mag-ano ka mo? May relasyon ba ka mo? Wala gid Kap, bisan kamay Kap. Kap, pero gabi, kap. Bisan Giyambalan pa ko, sa isang bugas Kap, wala gid ako sa luyag sa iya Kap. giyambalan ko niya gabi, kap. Makita mo na, di ba, Kap? Makita mo naman, di ba, Kap, nga gwapa ko siya, Klaro laway. tayo. Klaro tayo. Laway siya, Kap. Mapantay ka ba lang nga magrelasyon kami, Kap? Kap? Ayak, bisan ako, di ko makapate. Mauna. Mas maayo nga sa barangay na ka lang magpaliwanag. Pero Kap, kagustuhan naman ng duha. Wala. Boyfriend me. Wala ako nagsugot, Andres. Wala ako may nadumduman. Sa barangay ka lang mag-explain.
Sige na. Paanan ninyo na. Sige ka pa, pagwaan nyo na nasa... Eh, sugat na wheelchair ni si madam. Isabela. Yambal ang tuhod, Isabela. Yambal ang tuhod. Wala ngit ako sa may nadumduman. Wala kayo may madumduman. Kagisa pa, wala ko gani isang luyang sa imo. Nga, ginimo mo ato sa akon, man. Miski wala kayo luyag sa ko, pagawasa lang ko diri. Hindi. Yambal sa ilangan, wala ko'y sala. Wala ko'y sala. May sala ka tungod ka, hindi ako kalakat sa subong. Ana, Grabe ka man ba? Nga, ginimo mo ato sa akon. Mayo lang gani, kay wa nalapot ang abdo kag batikulon. Nagpasalamat kita ko. Albert, hindi ba na abyan kita nga ginimo mo ato sa akon do? dapat ako mamangkot sa mo, ana. Nga, agi mo ni sa kuha. Nga, gipakulong ko ni mo nga pareho na itong gusto to kagabi. Wala ako nagpasugot to ako sa may nadumduman gani tungod kay hubog ako. Hubog ka. Tungod kay hubog ako kag maluya kag problemado ako ging grab muna ang oportunidad para mahimuon ang butang nga Bangon kay yambalan mo ko, nga okay lang sa imo, ha. tungod kay hubog ako pero nga nagpasugot ka nga hubog ako. Bangon kay gusto ta ka. Tungod kay hubog ako ginhimo mo na ang butang nga makang-release nga mga butang. Kung tani man lang Albert bilang respeto naman lang sa akon kung tani. Pero Isabela, pagawas ako din maliyog. Dili ko gusto makulong. Isabela, pagawas ako din. Please, pagawas ako din. Kasuan ko gid ikaw. Ah, pagawas ako din, please. Kasuan ko gid Ayay ka! Amo na lagi. Huwag magtiwala. Huwag madaling maniwala. Pag sinabi sa iyong kainin mo ito, huwag ka Huwag agad-agad. mong agad kainin. Isa yang patibong Pandamay Sa kuwan ka. bala sa kay Adan kag kay Eva. na Andres ako rin naluoy ni mo. Andamay ka. Na. Pero basta kuwan basta makuan pa man sa ariglo. Madala pa sa ariglo. Madala sa ariglo. Hangyuan na lang si Sala lang gid dabi Isabela. ni Andres Papa J, waya gin record bala. Tama no. Nagi-video tani. Oo.
para makapangayo man ta sa video. Correct. Try mo ba? Ebidensya ba? Ebidensya. Ebidensya. Base ko na pwede mo man katuan sa kay Bobby dito sa babaw. Malay mo, base mo yung CCTV siya to. Anda, Mike. Na. Leksyon ni Brad para sa mga kalalakihan nga mo grab dayon. Correct. Basta mo na nga butang, hindi ka dayon magdasmag. Kung way ka pa nagkadto ato, mas bagay Brad na konsensya po siya, Brad. Correct. Hindi, wala niya nadtoan ng babae. Bagay. Basi kung ano, Bagay, si Kwan man abi na mugos ko no. na ano lagi natong ihambalay. Sige lang, Andres. Mm. Importante na samitan mo ang isa kag isa. Sa pagkalangga na ninatawag. Pero ang the best collection diri Brad, dapat susihon gid anay ang tanan bago mo dasmag. Correct. Muna yung klaro din. Good line. Budlay naman to, base ka pa abo-abo lang si Kwan, ang babae nga Agoy kuno na. abi nalipat siya. Agoy no. Para sabi tong kilala ta nga kuno abi nalipat siya. Ah, Nalipat siya. Ganun mo ya banwa. nalipat na. Amo na yung ginambalta. Lesson learned not only for Andres, but sa tanan-tanan nga mga nagapamati. Correct. Budlay ni may nga nga sitwasyon ka brigada. Dapat hindi kita magpadala-dala sa mga muna nga mga butang. Ma-frame up ta ni patay Correct na. oh. Ay nako, sige na. Pagbagaw na lang Andres ha. And then kung wala gid may luyag si ano sa imo ha. Hindi na lang pagpugsa ang sarili nimo. And leksyon para sa imo ang sa sunod dapat maniguro ka. Ambot ka mustang kahimtang ni Kwan sa buong babae. Gani no? Ang babae, base hasta subong gilagnat pa siya. Ano gid bala ang ara kay Andres? Anong klase nga sundang ang naa kanimo? Hindi basta-basta nga sundang. Ah. Sadol nga may pakaw. Grabe Sadol nga? naman. May pakaw. Andam. Ay, nako. Sige! Salamat sa pag-share sa imuhang sumbong Andres. Dili sa to ang unsay kong imo live drama. Opo, siyempre ang inyong porok share man ang inyong Papa J. Og leader sa mga tanaw do tropo tanaw buhay no. Dili lang sa 95.7 Brigada News FM. Tama no.